Alam, hindi ka gwapo. Daya. Yung minit ka gwapo naman sa imong kilid. Sige, ron. Kasi makasabot kay huling pero hindi ko lang. Kapanan. Hindi nyo ka ulit pang susi, eh. Lambinga lagi nga gidugo na. Hindi na gibigo. Kising yun. Lambing ko ba? Para, Bunda pa sa ako kung imong anak ba, para sa ugnaw. O, anak. Bro, biyang na ako. Puliman sa niyo. Puliman sa. Buntis na yun. Kison na ka ni ano kulain. Ang sisig tanaw sa mo, Barb. Di ka tam.